nalalay 5 ka mga person under monitoring kun PUM ang dakbayan sa Talisay. Labing bagong PUM ilang gi-home quarantine nga gikan ni biyahe sa China. Si Chelo Valiena sa report. Gipahibaw ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga adunay person under monitoring nga nakatapos na sa ilang home quarantine kagapong adlaw o sa miaging adlaw. Mas ni menos ang gidaghanon sa mga na-home quarantine sa dakbayan, dihang gilibkas sa nasunong kagamhanan ang travel ban sa Taiwan. 7 ka mga PUM nga gikan sa Taiwan nihunong sa home quarantine. Apan giawhag sila ni Alanzado nga padayunon ang pagbantay sa kahimtang sa ilang panglawas. From Taiwan, okay? So pagka following day ang i-lift ato, na-release mo zero to ang 7 or 1 ato, pero with kanang precautionary kuan lang gihapon nga they have to kanang monitor sa ilang kaugalingon for 14 days. If there is any signs and symptoms, so konsulta lang gihapon diretso sa mga doktor. Sa pagkakaroon, aduna nalay 5 ka mga PUM nga ilang gi-home quarantine. Bisan pa niini, gusto gihapong maniguro si Mayor Samsam Gulyas nga masunod ang protocol nga gilatid sa Department of Health aron kalikayan ang pagtakod sa coronavirus disease. Hinuon ang ubang mga Talisaynon nga adunay travel history sa Hong Kong, gi-quarantine sa Talisay District Hospital. I'm not sure of the real number for now, but we are all ready to face the guidelines implemented. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bista.